and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Huwag nagpasabot ka na nga matag karon og unya. Mahimo na unyang pandemic kini maong sakit. Og daghan ang mga matay sa tibuok kalibutan. Og maunaon niya kini ang sinugdanan sa katumanan sa atong mga agenda, Senador Regina, na magkurog o makontrolar ang katawhan sa tibuok kalibutan. Sa makausapa, dako na kong dungog og kalipay nga ipaila gihapon kaninyo ang atong Grand Chief and Lord. Waylain, si Chief Devon. A big round of applause. Salamat, Senadora Regina. Og mag-anad-anad na lang tangdaan. Salamat, Madam President. Salamat, Chief Devon. Salamat inyong tanan. Alang sa lintunganay ni ining dinalian atong tigom, atong pamation ang mensahe sa atong one and only Chief Devon. Gipatawag ko kining dinali ang tigom sa mga kadagkuan sa organisasyon. Sa katuyuan, na magtinabangay kita sa pagpakatap og sayop nga mga impormasyon o konsepto bahin ining maong virus aron nga magkabuang ang mga doktor nga dili sakop sa atong pundok ug aron mahugno ang ekonomiya ni adtong mga nasod nga supak ug mial kontra nato. Hain day si John Clinton. Matod niya mag-convoy mo. May gihapit pa to sa agency office niya, Dekislen? Mao ba? Unya, ikaw day, maupan ka dito sa apartment, kasakaan sa imong mga ginikanan o kasangkayan? Mo ano yung magka si John Clinton? Magpaabot na lang ko niya. Aw, ikaw day. Unya, mo hinay-hinay na mi. Sige. Ikaw Hillary, modungan lang ka kanila. Ikay lingkod sa front seat. Aron may kauban si Clinton. Ay, handili ako mutupan ni Anang Clinton day. Ay, bahala po duray. Nawong bayan niya! Labaw pa kung di mo sagot nga, mutupad ka na ako eh. Kaya nga no makitong ako ang nawang, ha? Huwag na naway, uroy! Oy, kamugin ha. Abi ko magkaduol na mo. Dili giday. Kay ang nawong ana niya, murag hitsura. Unya, agibuhag itsura! Di day murag nawang! Mutwa! Kay dile? Paghilom na good mong duha. Pakauwaw man lang mo. Yabag. Larga na mo Clinton. Ano magapahuway na sila sa mama ug papa ug ang ako mga paryente dito sa apartment. Sige na. Sige. Why problema, Dekislen? Basta ikaw, all the time, approve without thinking. All the time man ang naon ni mong Clintona ka? Ganiharan ko nagpaabot ni mo, John. Ganiharan sab nga nagabiya si Clinton diri. Nagpaingon ako diha ron, Jess. Kung walay traffic, 5 minutes from now. Mabot ako diha. Unsa man na imong gihapit sa office? Fortunately, may na-close deal ko nga company nga may transfer sa atong agency, Jess. O nag-contract signing mi dito sa office. Way laing rason. Jess, magsugod na ba punta? Nagpaabot ko ni mo, John. Gusto kong makita ang kahimtang sa kung mga ginikaroon o kaparyentehan dito. Okay. Pabutan lang ko itong karyot. Bye, John. Bye, Jocelyn. I love you. I love you, John. Bye. Bye. Oh, my. Oh, stop signal. Pastilan. Go naman ang signal speakers. Natanggong man ang mga sikinan. Malangay ko yun eh. Iyon ako ang TV. Niningaw to.
Kung saan na kayo mga balita ron. Maulagi pagsud dig dili mayong balita gikan sa palasyo ang atong presidente biniklarar og nationwide lockdown karon dayon. Tungod diining misteryosong sakit kami kuyanap karon sa nasod nga dili palagdugay. Og mikalas na og 57 ka mga kinabuhi sa mga nagkalain-laing dapit sa nasod. My God! Mauna ka kini ang sakit nga gingon niya itong Dr. Lee Van Cuevo. Mauna ka kini! Ako may nalipo nga nagatanaw ni mo yung nagislin. Ay nga nagisigig paso-paso. Lingkod lang, day. Ay nga nalagi turon si Dungjan. Oh, wala ilain nagislin. Si Dungjan nakitong nanawag. Klaro kayo. Huh. Dili imong tawag akong gipaabot. Ikaw, Jan. Hail ka na. Jess, I'm sorry. Nabdan ko grabing traffic. But don't worry. Mangita kong paagi nga makaabot tayo niya bisan kung dili magsakay sa kong auto. Kay hain ka man, Dairon. Nga ba naghagos ka man? Naglakaw ko o nangitag taxi nga kung kasakyan pa yung niya. My God. Jess, paminawas ako. Importante kayo ni. Tawagi karon na yun ang imong mga ginikanan. Tawagi sila dito sa apartment nga ilang karong nimutagan. Kay doon ay dili maayong pangitabo karon sa buknason. Ha? O sibot mo ipasabot? Lakip ka mo diha, Jess. Pagpundo lang mo sa imong apartment. Ayaw mo paggawas. Kay usa kini ka emergency. Mao ni kini ang akong gikahadlokan nga mahitabo. Unsa? John, unsa ko nag-imong kipanulti? Hello, John? Hello? Hello? Siyalan ko no, Dagislan? Ambot aning John. O kung kasabot, di ko tanya pagkausan sa apartment ka emergency ko no. Emergency room? Emergency! Huwag kang kasabot! Aw! Soko ka, day? Uy. Hala! Wala na! Nakadungog ka! Ambulansya! Sa nung sabaok! Emergency gini ay! Dili ron ambulansya, Hillary. Aw! Mura pong bombero! Ay, may sunog tinghali, day! Hala, Nagislan! Mura makarumpito, bitaw, day ka nag alas 12 na bitaw sa udo! Alas 10 pa mang kapit sa puntag, oh! Ngano nag-alas 12 naman nagpito? Hala, day! Nagkaroon mga tao, nagdinaganay sa unahan, oh! Hala na, unsa, maka na sila! Hilary, dali, manood na. Pagdala, hagyan ka naman ay kito, ay! Day! Mangudala sa tagnaunsa ng mga tao! Kung ngano, nagdinaganay na sila, kay nay, oh! Muragin sila ng hadlock! Murag nakakitag ungla! Sud, Hilary! Ha? Mananaw ta sa TV kung unsa rong alarm o kusog ayo nga hangtod karon pagin mo no. O kung ano nagaganay ang mga tao, sige na pagdaling Hilary. Brad, mangita lang yung taglaing kagian nga dili ta matanggong sa grabe traffic. O kung mahimo, paspasi ang pagpadagan ng taxi. Saro saba kay alarma sir. Dili sunog. Para magkuyawan kang paminaw eh. Ganun tabon kag mas bungnaw. Di pa lang ginugay, Brad. Gideklara sa presidente ang nationwide lockdown. Kung paghigpit sa pagbiyahe o paggawa sa bahay, tungod din nabaniog karon nga virus nga nagdaog misteryosong sakit nga makamatay. O nagsugod nagkuyanap sa tibok nasod. Usa, kinuha ko. Kinet, Brad. Kay doon ako'y gitawagan. Hello, John, bro. Kumusta? O sa may ako ikalagad sa kong bro nga kasunod, ha? Bro, usa kini ka emergency, bro. Kay ni ana gyud ang akong gikahadlokang mahitabo. Gusto ko rin magipanulti, good. Mahimuot man lang tani mo. Mura magagawa mahimutang di, ha? Kaya nga naman, sa may naitabo di ay, ha? Ang virus nga giingon ni Dr. Lee Van Cuevo, nagsugod na og katap. Ug daghan ang mga kinabuhi ang nakalas. Unsa? Muna na akong giingon ni mo, bro. Nagtinuod ang tanan kong nadiskubre. O gigamit sa gahom sa kangit-ngit ang mga tao nga nagbugna niini aron malaglag ang katawhan nga gimahal sa Dios. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!